Sa uluhan sa mga maayong balita. Seventh-day Adventist Church sa Inter-American Administrative Region aktibo sa pag-promote sa mga programa alang sa mga urban areas ug secular community. Evangelism series nga A Life Worth Living nakakabig og kapin 300 ka mga katawhan sa Davao City. Induction ceremony sa bagong batch sa mga Master Guide aspirants sa Magsaysay, Davao del Sur, gipangunahan sa Pangulo sa Youth Department sa Davao Mission. Pinakaunang Master Guide induction ceremony sa Davao Mission Mas Amicos, gipahigayon sulod sa University of Mindanao Main Campus. Mga batanon sa Davao del Sur South mipadayag sa ilang kalipay ug pagpasalamat sa kalampusan sa tuig 2023 atol sa ilang Thanksgiving program. Pagpasalamat sa unang tuig isip usa ka organized church gisaulog sa Tubalan Highway Seventh-day Adventist Church sa Davao del Sur. Ang mga kalihukan ug mga panghitabo sulod sa rehiyon sa Davao karong simanahuna. Sa atong Story of Hope, ang sugilanon ni Renilyn De Lima gikan sa Tagum City, Davao del Norte. Kini ug uban pa dinhi lamang sa Adventist News Weekend. Gikan sa Adventist Media Center Davao. Kini ang Adventist News Weekend. Madayon na adlaw ania ang mga detalye sa mga balita nga atong nakala palibot sa Seventh-day Adventist Church sa rehiyon sa Davao. Daghang mga programa ang gihan-ay ug gina-promote karon sa Seventh-day Adventist Church sa Inter-American Administrative Region alang sa paghatod sa mensahe sa paglaom ngadto sa mga urban areas ug secular communities. Isa na dinhi ang mga sports activities ug uban pang mga community outreach programs. Ang dugang detalye sa report ni Krent Maniakap. Adventist Church leadership sa mga nasod nga sakop sa teritoryo sa Inter-American Administrative Region aktibo sa pag-promote sa usa ka inisyatiba aron makakonekta ngadto sa mga katawhan sa urban areas ug secular communities. Ang Seventh-day Adventist congregations maoy nanguna ug nangulo sa maong inisyatiba aron sa pagpahat sa mensahe sa paglaom diin ang mga kasikbit usab nga iglesia. Ang mga miyembro niini nga proyekto, mga college students, business professionals ug mga individual nga wala kaayo nagaapil sa mga traditional church services. Mga pastors ug mga pangulo sa Inter-American Region naga-train niini nga mga individual aron sa pakighimamat ngadto sa mga katawhan nga wala pa makabalo sa kamatuoran. Usa sa mga pamaagi aron nga makapahat sa mensahe mao ang pag-apil sa mga dula sama sa football, community outreach ug uban pa. Kini nga inisyatiba aktiba karon sa napulo ka mga syudad nga adunay populasyon nga mula pa sa 1 ka milyon nga nagapuyo sa 4 ka mga nasod sa Inter-American Region sama sa Mexico, El Salvador, Colombia ug Panama. Alang sa balitang internasyonal, Krent Maniakap, Adventist News Weekend. Napuno ang simbahan sa Adam Center Seventh-day Adventist Church sa mga bisita ug mga higala nga giimbita sa mga miyembro niini atol sa ulahing adlaw sa evangelism series nga A Life Worth Living. Diin gisaluhan sa matag usa ang pulong sa Dios pinaagi ni Pastor Pavel Subkov, usa ka Russian pastor ug chairman sa Applied Theology Department sa Adventist International Institute of Advanced Studies. Ani ang report. Usa ka mabulukon, mahinungdanon ug dili malimtan nga semana alang sa mga miyembro sa Adam Center Seventh-day Adventist Church kauban ang ilang mga giimbitang nga mga higala tungod silang pagtambong sa gipahigayon nga evangelistic series dinhi sa simbahan nga giuluhan A Life Worth Living. Pinaagi sa pagtinabangay ug suporta sa buhatan sa Davao Mission ug Adam Center Seventh-day Adventist Church ug mga kasigbit niini nga mga simbahan palibot sa Central ug Urban Davao, napaabot ang mensahe sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan dinhi nga bahin sa Dakbayan. Sa unang gabii, mainiton nga giabi-abi ni Davao Mission President Pastor Reynaldo Merin ang mga partisipante ug mga bisita.
Usa ka semana nga gipahigayon ang maong programa diin na sentro ang mga mensahe matag gabii sa mga topiko nga adunay kalabutan unsaon sa pagkabot sa usa ka kinabuhi nga uyon kang Kristo. Kini pinaagi sa magsusulti nga si Pastor Pavel Subkov, ang chairman sa Applied Theology Department sa Adventist International Institute of Advanced Studies sa Silang, Cavite. Iyang gibutyag nga dili kini una niya nga higayon nga makabisita sa Davao City ug siya malipayon nga nakahimo sa pagdala sa mensahe sa Dios dinhi nga dapit. Nahimo kining panalangin sa mga mintambong tungod sa mga praktikal ug puno sa paglaom nga mga mensahe. Ingon man usab ngadto sa mga nagsubaybay sa maong programa online. Mikabat sa 342 ka mga pinasahi nga mga individual ang midesisyon sa pagpabotismo, human ini nasabtan ang mensahe pinaagi sa maong programa. Dako usab ang pagpasalamat sa mga miyembro sa Adams Center Seventh-day Adventist Church tungod nahimo usab sila nga kabahin sa maong kalampusan. Gitapos sa maong programa pinaagi sa usa ka santos nga bautismo, usa ka simbolo sa bagong kinabuhi nga puno sa paglaom ug kalipay tungod sa bagong pagtulunan, pagtuo nga ilang nakaplagan. Gikan dinhi sa Bahada, Davao City, Giselle Angkon Cordova, Adventist News Weekend. Sa dili pa man matapos ang tuig sa 2023, bagong batch na usab sa mga Master Guide aspirants ang ginasugdan karon sa pagbansay sa Dato Quialig Master Guide Club sa Davao del Sur. Apan sa dili pa man magsugod ang ilang training, mipailawom kini sa usa ka induction ceremony aron opisyal kini nga mapresenta ngadto sa iglesia. Alang sa dugang nga detalye, ani ang report ni Daphne Castaños. Go with Jesus, kini mao ang tema sa gipahigayon nga induction ceremony sa Magsaysay SD Church nga dunay 43 ka mga pathfinders ug master guides in training nga gikan sa Magsaysay ug Matanaw District. Kining usa ka makahinam nga programa nagmabungahon. Subay niini, gipahigayon usab ang recognition ceremony sa mga opisyales sa Dato Quialig Club ug ang tanan nga mga master guides nga buot mamahimong instructors. Young people, ipadayon ng inyong kadasig kauban ng Ginoo sa inyong kinabuhi kay maura ni ang purpose that we live for the purpose of our church. God bless you. Nahimong malampuson ang maong programa uban sa tabang sa Ginoo ug malaumon ang mga batan-on nga miapil nga daghan sila og mga bililhong makatunan gikan niini nga pagbansay. Ania si Master Guide in Training Cassandra Suson, usa sa mga inductees. Training sa Master Guide and Pathfinder is that not sure it benefits ako, not just as a human being, but let alone as a children of God and to build up my Christ-like character. Si San Pablo nagkadayon diha sa unang Timoteo 4:12 ayaw tuguti nga bisan kinsa magatamay sa imong pagkabatan-on. Apan mahimo ikaw nga panag-ingnan kanila nga mga mintuo sa pulong, sa gawi sa kinabuhi, sa gugma, sa pagtuo ug sa kaputli. Gikan dinhi sa Magsaysay SD Church, Magsaysay, Davao del Sur, Daphne Castaños, Adventist News Weekend. Sa pinakaunang higayon, usa ka Master Guide induction ceremony ang nahitabo sulod mismo sa tulunghaan sa University of Mindanao Main Campus. Kini pinaagi sa pagpanguna sa Masamikos, kun Movement of Adventist Students, Adventist Ministry to College and University Students, usa ka organisasyon sa mga Adventist students nga nagtungha sa mga non-sectarian o mga pampubliko nga mga tulunghaan. Atong sayro ng dugang nga detalye sa report ni Christy Loren. To serve, not to be served. Kani ang nahimong tema sa gipahigayong pinakaunang Master Guide Induction Ceremony sa Davao Mission, Masamikos Chapter sa University of Mindanao, Davao City. Pitsa 24 sa bulan sa Nobyembre 2023. Masibutong gihimo ang programa ang gidumlahan sa mga Master Guides sa nagkadaiyang lugar sakop sa Masamikos Chapter. Kini gisuportahan sa Davao Mission Youth Director Pastor Ernie A. Himros nga mihatag sa pagpadasig ug paghagit sa mga batan-on sa pagsalmot sa mga buhat diri sa kabisihon o pagtunga sa non-SDA nga institusyon. Ani ang pagpakiginabi. Ang akong bilin sa inyo ha, mga young people, ipakita ninyo ang kahayag sa Ginoo dinhi nga institusyon. Ipakita nga kamo gitawag sa Ginoo. Ipakita nga lig-on mo nga mga young people nga niapil sa buluhaton sa Ginoo. Ipakita nga kamo na panalanginan sa Ginoo. Pinaagi niini daghan ang inyohang mahimong suod nga higala dinhi sa outside sa this university ug mahimo nga kamo mapanalanginan sa inyong journey sa inyong kinabuhi samtang mo ni apil sa buhat sa Ginoo. Sa pikas nga bahin,
Gibatig kay ikaw kadasig ang 31 ka Master Grade enrollees samtang may partisipar sa maong programa. Kini mao ang pinakasinugdanan nga Master Grade induction nga gipahigayon sulod sa tulunghaan o gilauman nga kani mamahimong mapadayunon uban sa giya sa atong buhi nga Dios. Ang tipik sa pagpagihinabi ni Master Grade Josel May Labang, ang kasamtangang presidente sa Masamicos UM chapter. Dako jud kay ato ang pasalamat niining kagabion tungod kay ato zong na buhat diri sulod sa University of Mindanao ang ato ang first Master Guide induction ceremony. So we are looking forward nga kining 31 enrollees karon mamahimo ni silang invested Master Guide in the next year nga atong paghimuon ang atong investiture. Malampuson nga natapos ang mga programa nga nakabaton og kadasig ug kalipay ang UM Masamicos Master Guides and Master Guide in Training ug nahimong maikagon sa pagdawat sa mga hagit ug pagbuhat sa mga tahas isip sundalo sa Dios. Sa ngalan sa Masamicos UM chapter, Christy Loren, Adventist News Weekend. Mipadayag sa ilang kalipay ug pagpasalamat ngadto sa Dios sa kalampusan sa ilang mga programa sa tuig 2023 ang mga batan-on palibot sa Cluster 5 o Davao del Sur South pinaagi sa usa ka Thanksgiving program. Usa ka pinasahi nga programa diin gitan-aw pagbalik sa mga kabatan-unan ang kamaayo sa Dios ug iyang mga panalangin tibuok tuig sa departamento sa mga kabatan-unan. Ang dugang detalye ihatod kanato ni Mariel Maranga. Sa kapanagtapok ang pahigayon sa Digos Central Church sulod sa tulo ka adlaw sugod Nobyembre 17 hangtod 19, 2023 nga adunay tema na Embracing God, Seeking His Grace. Isip o pasalamat sa mga kabatanunan sa ilahang kadasigon sa tanang programa nga nahitabo sulod sa tuig 2023 uban sa pagpapuna ni Pastor Angelito Lanit, ang Cluster 5 Youth Coordinator, ug suporta sa mga opisyales sulod sa Biyernes sa hapon, hinahinay nga nangabot ang mga kabatan-unan gikan sa nagkalaing-laing simbahan o distrito sulod sa Cluster 5 nga maong Digos Central Church, San Jose Church, Digos Urban District, Hagunoy, Malalag, Sulu, Padada ug Talos District. Usa ka pampadasig nga mensahe ang gihatag ni Pastor Langit sa unang parte sa Vesper program. Ug alang sa ikaduhang parte, klase-klase nga emosyon ang nabati sa mga kaigsuunan sa gihalad nga drama presentations sa 8 ka distrito sa maong cluster nga nakasentro sa gihom ug kamaayo sa Ginoo. Alang sa Divine Service, nadungog ang mensahe sa Ginoo para sa mga kabatan-unan, pinaagi ni Davao Mission Youth Director, Pastor Ernie Moros, ug ang uluhan sa iyang mensahe, Embracing God, Seeking His Grace. Gipadayon ang programa alauna sa hapon sa usa ka lecture ni Pastor Zacarias Joel Escobidal, ang church pastor sa South Philippine Adventist College. Mahitungod sa unsa ba ang angay ug mga pamaagi sa pagpangita ug mahimong kapika sa kinabuhi. Human, ang Cluster 5 Senior Youth Leader ug Master Guide Club Recognition nga gitambungan o gisuportahan sa madasigon nga Master Guides sa Dato Kiali Club. Sabado sa gabi, usa ka makalingaw nga social night ang giapilan sa mga kabatan-unan. Oportunidad nga mas maila-ila pa nila ilahang mga kaubanan nga mga batan-on gikan sa lain nga mga distrito. Adlawng Domingo, ang ulahing adlaw sa gipahigayon nga fellowship. Gipadayon ang mga padula ug malipayon nga may partisipar ang mga kabatan-unan sa mga giandam nga mga programa. Sa kinatibuk-an, nag-awas-awas nga panalangin ang nauli sa mga kabatan-unan sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay, pinaagi sa ilang kasinatian ug kalipay nga nabati gikan sa nabugna nga programa. Ginalauman nga sa ilang pagtambong, usa ka kabag-uhan ang makita sa ilang mga kaugalingon nga mulangtod hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Gikan dinhi sa Digos Central Seventh-day Adventist Church, Mariel Maranga, Adventist News Weekend. Malipayong gisaulog sa mga miyembro sa Tubalan Highway 7th-day Adventist Church sa Davao del Sur ang unang tuig sa simbahan sukad kini na organisa. Ang maong pagsaulog giduyugan ni Davao Mission Sabbath School Director Pastor Rudy Esteban isip dinapig nga magsusulti diin iyang gidasig ang mga kaigsuunan sa paglig-on ug kanunay magpagamit sa buhat sa Dios. Ani ang report ni Rejoy Mariano.
Usa ka malipayon nga selebrasyon ang gihimo sa atong mga kaigsuonan sa Tubalan Highway Estate Church ni adtong November 18, 2023 sa pagsaulog sa unang tuig ingon nga Organized Church of Seventh-day Adventist. Kini nga selebrasyon gitambungan ni Pastor Rudy Esteban, Sabbath School Director of Davao Mission. Ang Tubalan Highway SDA Church na organisa ni adtong November 19, 2022 pinaagi sa pag-officiate ni Elder Rinaldo Mirin. Busa, usa ka dakong pagpangandam ang gihimo sa mga kaigsuonan alang sa pagselebrar o pagpasalamat sa Ginoo tungod sa First Church Organization Anniversary. Gihimo nila ang duha ka adlaw nga selebrasyon, November 18 ug 19, nga gitambungan o gipuno sa mga panalangin sa pulong sa Dios pinaagi ni Pastor Rudy Esteban. Uban sa tema nga Remembering the Past, Moving Towards God's Mission, gihimo ang paghinumdum sa kaagi sa maong iglesia nga aduna nay 51 years pinaagi sa pagsaysay sa mga pioneering members ni ini nga iglesia. Gidumalahan ni Pastor Esteban ang communion service sa hour of worship ug nagpahat usab siya sa kahibalo kung unsaon nga mahimong epektibo nga magdudumala sa mga programa sa iglesia. Gihimo ang induction of officers sa mga bag-o nga opisyales sa tuig 2024. Akong ipaabot akong pasalamat sa mga kaigsuonan, sa mga bisita, ilabi na kang Pastor Rudy Esteban nga iya yung gitagaan o gigayon bisan pa man sa busy sa iyang schedule, nakahimo gyapon siya sa pag-anip pagduyog sa atong iglesia sa Tubalan sa tuang First Church Organization Anniversary. Kini nahimo tungod sa mga kaigsuonan nga nagmatinud-anon sa pag-uli ug paghatag sa ilang mga COP. Naghalad og mga awit sa kalipay ug pagpasalamat ang mga kaigsuonan panahon sa AY program. Atol ni ini nga selebrasyon, gihimo ang pag-recognize sa mga literature evangelist presente ug kaniadto. Makita sa mga panagway ang kalipay sa pakigsandurot sa usag-usa, pag-ambit sa espirituhanon nga pagkaon ug sa material nga pagkaon. Matud pa sa mga kaigsuonan, dili makumpleto ang selebrasyon kung wala ang pagsalo-salo sa mga inandam nga bunga sa kalipay ug pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Sa dugay na nga panahon, ilahang gipangandoy, nahitabo na gyud ang una nga tuig sa anibersaryo sukad nga na-organize kining iglesia nato sa Tubalan SDA Church. Isip amahan ini nga distrito, akong ipaabot ang dako kayo nga pagpasalamat alang sa tanan nga mga kaigsunan nga mi kooperar mi apil sa atong buluhaton hangtod niini nga kapunon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Dako ang kalipay sa tanan nga mga nakasaksi nining usa ka pinasahing nga okasyon human sa dugay nga panahon. Og kining tanan dili mahimong posible kung wala ang pakigdait og panaghiusa sa mga kaigsuonan luyo sa mga pagsulay nga midangat sa maong iglesia. Labaw sa tanan ang ilang dakong pagpasalamat ngadto sa labawng makagagahom sa pag-uban kanila sulod sa tanan nga mga panahon. Ang libro sa Salmo 31:19 nagaingon, pagkahibulungan sa mga maayong butang nga gitagana mo sa mga nagpasidungog kanimo. Kahibulungan ang imong mga buhat alang ni adtong midangop kanimo og kini nakita sa tanan. Gikan dinhi sa Tubalan Highway SDA Church, kini si Rejoy Mariano alang sa Adventist News Weekend. Ani ang mga kalihukan ug mga panghitabo nga atong nakala palibot sa teritoryo sa Davao Mission karong simanahuna. Davao Mission of Seventh-day Adventist nakadawat og pag-ila og award nga Health Promotion Champion gikan sa Department of Health Region 11
tungod sa aktibo niini nga partisipasyon sa mga health ug medical efforts ngadto sa komunidad. Sa Sarangani Province, mga balo ug mga kabataan nga walay mga ginikanan nakadawat og libreng bugas ug mga balasahon gikan sa Talos Seventh-day Adventist Church atol sa pagsaulog sa ika-37 nga tuig sa simbahan. Samtang mga kabataan nga nanguna sa mga bahin sa Week of Prayer sa maong simbahan nakadawat usab og mga gasa isip pagpasalamat sa ilang partisipasyon sa maong programa. Sa Peña Plata Island Garden City of Samal, medical mission, bloodletting ug deaf concert. Gipaygayon diin mukabhat sa kapin 300 ka mga individual ang nakadawat og libreng serbisyong medikal. Sa laing bahin, year-end Thanksgiving program ug care group festival sa Island Garden City of Samal, aktibong gitambungan sa mga kaigsuonan gikan sa distrito sa Kaputian. Samtang mga miyembro sa mga Adventist churches palibot sa Bansalan, Davao del Sur nagkatapok sa balota kay Seventh-day Adventist Church alang sa pagsuporta sa Integrated Evangelism Lifestyle ug Care Group Festival sa distrito. Duyog sa mga selebrasyon ang sports activities pagkaadlong Domingo nga gisalmutan sa mga higala nga giimbita sa mga miyembro sa maong simbahan. Mga miyembro sa Seventh-day Adventist Church sa Matanao nagkahiusa sa pagtukod ug balik sa usa ka simbahan sa San Jose, Matanao nga gigubat tungod sa road widening. Gitukod kini pag-usab sa lahi nga lokasyon pinaagi sa pagtinabangay sa mga miyembro sa simbahan. Ug Davao Mission Medical Team kauban ang Seventh-day Adventist Church sa Kapatagan, Davao del Sur. Mipatigayon og medical mission sa mainit Kapatagan, Davao del Sur. Sa atong Story of Hope karong adlaw, ani ang sugilanon ni Renilyn de Lima, usa ka literature evangelist ug lumulupyo sa Tagum City, Davao del Norte. Ug subay gihapon sa atong pagsaulog sa ika-175 nga tuig sa Adventist Literature Ministry sa tibuok kalibutan, atong paminawan ang kasinatian ni Renilyn isip usa ka magbubuhat sa Dios diha sa Literature Ministry. Atong sayron ang iyang sugilanon kauban si Donabel Espinosa. Pagbahat sa maayong balita, pinaagi sa mga pinatik ang usa-usab ka pamaagi aron nga ang kamatuoran masabuwag ngadto sa uban. Ug karon mga kapaglaom, atong sayron ang sugilanon ni ining usa ka batan-on nga sa dihang siya miapil sa pagka-literature evangelist, iyang nakita ang kabag-uhan sa iyang kinabuhi ingon man usab ang kalipay nga natagamtaman sa pag-apil sa iyang buhat. Ako di ay si Renilyn T. de Lima, taga Buholano, Florida, Kapalong, Davao del Norte. Usab ko ka batanon usab nga na apil pod sa mga kalibutanon nga mga na apil ko anang ginatawag nga hilig kaayo mubasa sa mga pocketbook nga daghan kaayo og mga nindot nga kanang ipahiwatig sa imuha nga mga kilig-kilig nga mga gugma-gugma kusog kay ko ana mga kaigsuonan. So adunay mga higayon nga makalimot na ko usahay sa ako ang mga oras tungod sa pagbasa-basa anang mga dili kabuluhan nga mga balasahon mga kaigsuonan ang nagpa-encourage nako nga muimpil sa maong programa sa eskwelahan nga ginatawag og Sally Organization. Usa siya ka leader usab sa literature evangelist. Naabot siya dito mga kaigsuonan, COVID-19 katong panahona, unya ningon siya sa ako ang sige ko pingon sa iya nga kuya, unsa di ay ang buhat jud sa literature evangelist sa canvassing work. Ingon siya mga kaigsunan kini nga buhat mao ang motapos sa buhat sa buluhaton sa Ginoo. Unya mga kaigsunan natingala ko kay tungod niadtong panahona COVID-19 na-encourage ko nga mo-impel sa mao nga programa. Human ni anak mga kaigsunan padulungay na ta na to og eskwela dinhi eskwela ko diri sa South Philippine Adventist College para sa enrollment. Nya akong na-realize mga kaigsunan nakaanak ko sa kung nahuna nga dili na lang ko mo eskwela kay hapit na mo mubalik ang Ginoo. Mo impil na lang siguro ko canvassing work mga kaigsunan pero aduna po isa higala nga niingon sa ako nga mabasa nato sa makita nato sa Bible ang giingon nga occupy till I come. So mao to mga kaigsunan ni adto ko diri sa South Philippine Adventist College, nag-enroll ko, ni-impil ko sa maong department sa education. Human ni anak mga kaigsunan wala pa gyud dira naabot ang ni na human ang kong journey.
Pag-abot dinhi ang mga kaigsunan, wala ko ay dito sa amua wala ko nakaimpil og literature evangelist, dinhi ko sa South Philippine Adventist nakaimpil og canvassing work. Kay tungod adunay programa ang tulungaan ang eskwelahan nga ginatawag og Sali Organization nga naka-join pod ko mga kaigsunan katong summer. First year nako dinhi sa South Philippine Adventist College nga naay usa pod ka rason pod siguro ang Ginoo mga kaigsunan nga nung wala ko naka-summer class. Kaya ako ang giworkingan sa first year nako mga kaigsunan, niingon man siya nga dili na lang sa daw ko mag-summer. So I decided makawang lang pud ang ako ang summer kung wala ko'y buhaton. So mao to mga kaigsunan, ni join ko sa Canvas Work. Unya mga kaigsunan, ang katingalahan kaysa daghan-daghan nga mga estudyante sa South Philippine Adventist College sa education, usa ko pod sa usa ka babae nga niimpil sa literature evangelist. Sa pagsulod na kog canvassing work, dito nako nakita kung unsa kabililhon ang pagkaon og sakto og healthy nga mga pagkaon sa imong mga panglawas. Unya naapoy mentally kay tungod ginamold pita, ginatabangan ta mga kaigsunan nga makonquer ato ang makuan ato ang mga emotion. Og ikatulo ni ana mo jud ang spiritual nga aspeto sa atong ang kinabuhi. Ug niadto akong nakita ang mga mirakulo nga gibuhat sa Ginoo sa kuha, katong mga kinaiyahan ako sa una nga kusog ay kumubasa sa mga pocketbook, mga addiction namo sa cellphone nangawala gid mga kaigsunan kay tungod dinhi sa canvassing work among nakita kung unsa kabililhon ang oras, kung unsa kabililhon mga kaigsunan ang mga katawhan nga ningahanglan sa mensahe sa Dios. So dako kaayo kog na-realize ako nga kaugalingon nga samtang batan-on pa mga kaigsunan magpagamit gyud sa buhat sa Ginoo. Mga batan-on, ini nga takna ako nagadasig diha kaninyo nga maapil ta sa buhat sa Ginoo kay ingon pa din ingon pa ni Ellen G. White ang mga batan-on mo'y mutapos sa buhat. Pinagi niini nga pinatik mga kaigsunan. Encourage siya mo nga sa pag-impil sa canvassing work dinha ninyo makita kung unsa kabililhon ang buhat sa Ginoo mga kaigsunan. Kung sa imong pamati nga sa panahon nga ikaw mag-inusara sa pagsabuwag sa mga pinatik, muuban kanimo ang mga anghel sa langit aron sa pagbantay ug paggiya kanimo ngadto sa mga tawo nga nanginahanglan sa kamatuoran. Kini si Donabel Espinosa alang sa atong Story of Hope hangtod sa sunod nga higayon. Sa pamilya sa mga reptile, naagayod mga katingad-an nga mga forma ug mga color sa mga mananap. Pero usa sa mga makalingaw ug makatingad-an kaayo niini nga klase mao ang chameleon nga makita nato sa mga sanga sa kahoy. Atong nailhan ang chameleon tungod sa kinaiyan niini nga mag-usab-usab sa iyang color ug mga mata nga makahimo sa pagtan-aw sa managlahi nga mga direksyon. Napanasayod ka ba nganong nag-usab-usab ang color sa usa ka chameleon? Teacher Michael Dihanyo ug Ginlimi. Nailhan ang mga chameleon tungod sa ilang bulog ng mga mata o ang ilang abilidad sa pag-usab sa color. Nasayod ka ba nga ang chameleon wala nagbag-o sa ilang mga color tungod sa ilang palibot o pag-camouflage? Ang mga chameleon aktual nga nagbag-o sa ilang color tungod sa daghang mga hinungdan. Lakip na ang ilang mood, pagbag-o sa kahayag o temperatura o ang humidity sa ilang palibot. Ang lain-laing mga chameleon adunay lain-laing color usab. Pananglitan, ang mas dominante, madanihon nga mga lalaki adunay mas hayag nga mga color. Ug ang mas sinugtanon nga mga lalaki mahimong adunay mas itom nga brown o gray. Ang mga babayeng magbag-o sa ilang mga color base sa kung gusto nila nga dawaton o isalikway ang ilang mga sutor. Nasayod ka ba nga ang mga chameleon adunay kusog kaayo nga mga dila? Ang mga dila sa pipila ka chameleon mahimong doble ang gitas-on sa ilang lawas. Ang ilang mga dila naglangkob sa mga kaunuran ug mga bukog ug mahimo nga muliko aron makuha ang ilang mga tukbunon. Nasayod ka ba nga ang chameleon adunay maayong pananaw? Ang pananaw sa mga chameleon na ugmad aron matabangan sila nga makadakop ug aron matabangan sila nga makaikyas sa mga manunukob. Mahimo nilang ipunting ang ilang mga mata nga medyo maayo. Nagpasabot nga makahukom sila sa mga distansya ug makit-an ang biktima tali sa 5 ug hangtod sa 10 ka metros.
Makita usab sa mga kamilyon ang ultraviolet nga kahayag nga dili makita sa mga tawo. Kapag laom ang pagkahibalo sa pipila ka mga kamatuoran bahin sa pagbag-o sa kolor sa kamilyon, talagsaon. Bisan pa, kung ang usa ka tawo gimarkahan ingon usa ka tawo nga nagbag-o sa kolor, mahimog nagpasabot kini nga doble ang hunahuna. Usa nga nagtinguha nga pahimutan ang tanan ug nagbag-o sa kinaiya aron madawat sa tanan. James chapter 5 verse 12 it says, "Above all, my brothers, do not swear either by heaven or by earth or by any other oath, but let your yes be yes and no be no, so that you may not fall under condemnation." Ang pagkamatinud-anon kinahanglan mao ang hingpit nga lagda alang ni adtong musalig kang Kristo. Ang atong yanong nga oo o dili kinahanglan nga hingpit nga nagbugkos tungod kay ang paglimbong dili usa ka kapilian alang kanato. Isip mga Kristohanon, ang atong pulong mao ang pagkamasaligan aron dili kita kinahanglan manumpa sa matag higayon nga maghimo kita og mga pasalig ug mga saad sa usag-usa. Daghang salamat kapag laom sa imong pagpaminaw. Hinaot nga ikaw, may nakatunan. Kini si Michael Dihanyo, hangtod sa sunod nga higayon din hilang sa Nasayod Ka Ba? Atong sayron ang kahimtang sa panahon karon ug sa umalabot nga mga adlaw kauban si Elena Marie Catolico. Here is our weather update for today, Saturday, December 2, 2023. Northeast monsoons affecting areas in northern Luzon. Cloudy skies with rains may occur. On the other hand, easterlies is affecting southern Luzon, eastern Visayas, Caraga, and Davao region. Cloudy skies with scattered rain showers and thunderstorms may occur. Here are the updates from all the major areas in Luzon, Visayas, and Mindanao. Metro Manila, Baguio, Puerto Princesa, and Legazpi's highs are from 24 to 33 and lows at 15 to 26. In Cebu City, Iloilo, and Tacloban, highs are 30 to 31 and lows at 24 to 25. In Caraga region, highs are 32 and lows at 23 to 24. Northern Mindanao's highs are at 32 and lows at 24 to 25. Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao's highs are at 32 to 33 and lows at 24. Zamboanga Peninsula's highs are at 31 and lows at 26. In the Davao region, highs are at 31 to 32 and lows at 25. And lastly, in Soc-Sargen, highs are at 32 to 33 and lows at 24. Sunrise today was at 5:34 and sunset at 5:19. Life can go through many weather categories. The good news is that we can build deeper faith and perseverance by walking through life's weather disturbances. In Davao City, Philippines, this is Elaine Marcatolico for Adventist News Weekend. Inyong nabati ug nakita ang mga balita ug mga panghitabo nga atong nakalap sulod sa teritoryo sa Davao Mission karong simanahuna. Ang Adventist News Weekend imong mabati pinaagi sa AWR 104.3 Hope Radio Davao ug AWR 107.1 Hope Radio Davao del Sur matag Sabado sa alas 7 sa buntag, alas 12 sa udto ug alas 8 sa gabii. Imo sab kini makita matag Sabado sa launa sa kahaponon pinaagi sa Hope TV Philippines broadcast diha sa GSAT Channel 37. Dinhi sa Davao Region ng Adventist News Weekend ana sa Panabo Cable Channel SD75 ug HD 147 alang sa mga lumulupyo sa Davao City, Panabo City ug Carmen, Davao del Norte. Sa Bansalan Cable TV Channel 55 alang sa mga lumulupyo sa Bansalan, Magsaysay ug Matanao, Davao del Sur. Ug diha sa itong mga kapaglaom sa Davao de Oro ug Davao Oriental
Ang Adventist News Weekend makita pinaagi sa Trinity Cable TV Channel 57 ug sa tanang cable networks nga dunay Hope TV Philippines broadcast sa tibok Pilipinas. Kapag laong buot kami nga magpasalamat kanimo sa imong walay puas nga pagsuporta, pinansyal ug pag-ampo alang sa padayon nga pagsibya sa atong mga programa dinhi sa Hope Radio Davao ug Hope TV Davao. Sa ngalan sa itong mga pangulo sa Davao Mission of Seventh-day Adventist ug sa tibok pwersa sa Hope Channel Davao, sa ngalan ni Rowan Katoliko, ako si Giselle Angkon Cordova. Daghang salamat sa imong pagpakiguban samtang kami magpadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Jesucristo mubalik.